Update ka ng adlaw. May nahimo. Okay nahimo ron. Kaya sadyaw. Nang laba menta ko niya kaya panahon kay wa man pud din ko daghang mga sakyanan nang agi ron. Kapila na to. Ba, mesti ka mga wag o. Ito, dani sila nangagi nga ka. Doktor niya, abot yung naginabuhan, kalapdapan. Pilar. Kana din nagyagig nga natay si Dugo. Abot ng kasalanan. Kasi dani gagag. Kasi naguma naman, nihaya. Dari gagi. Dari nga, may naman nila balas doon siya na. Si Alo. Muling, tapungan, kandihay. Ay, Kasi sakay. si Alo, yung video mas Alo dito. Aloy. Ano ba siya say? Aw. Sa di niya mo kung nagagig. Kuwal, ginang tao, kamay na. Kaya yung tagburo ko bantos na siya lubog. Tapos din mo tinong sa ito man si Tahamang Ang ladya, oy. Da, alas 3 na rin. Lupa mo ko naniod to. Facebook nito ha. Nagsikog, nagkaan kong saging ba nga pinirito. Kuan maganti dyan ka na magipungahan ko. Ano nga punga, sa ilang punga. Hala, nilagay langgam. Wala puno ba yung tukuto? Wala bang puno? Ang pangkulo ito doon nga dapat sila nga kaang kumupo. Ang pang pati. Facebook nito niya. Aray. Julie nga, jaga-jaga, ang dagang nanaw. Ay! Magiging siya kung ano bitin. Grabe lubi dari. Oh. Kani may paputol nga lubi. Sayang man eh. May labot na nang pagdugikan diya. Nga anak mo na. Manubag ang kuanda ni ko na di basta hindi pagumbali. Naniguro nga masayang mas lubi nga. Basta hindi ay. Ako bagyo. Ito balik ang mabuti bagyo na ito. Naman ang mabuti bagyo ron. Kani nga lubi na ah. Lubi. Mabot sa bahay ni man lang. Kung naibagyo ko na ipaputol ko nun ah. Aman, linaw man lag kalibutan. Ito may duli. Posible ito may duli. May lingaw. Dako na rin nagtambay sa Lujanan. Dako ikakaw dia. Kaning ako anan. Ito talaga bunga agakaw. Duhara ka buo. Isa man yan. Anas boss daghag bunga man. Ano ba? Hindi mo matigong ito. Naghanap bunga pero ilaw pa. Dada. Ay, Ilaw. hinog. Gipaningat man siya ko kay gikan ko naghigop ko kape. Ang snack ko. Hindi ka ningis na kay araw ko nung mabuwad ka na magamit sa Pasko. Hindi nga buhay na rin. Naidaghan. Mahinog po na. Naghan nagbunga. Hindi nga magmanok mag-o. Naiti. Diba? Ha. May lingaw. Ano ko nga bunga ng gabi eh. Ano? Hindi nga ako yung pagkuhan putol. Hindi ah. Nalagang buwang ikan. Ha? Nalagang buwang. Wa pa, dabong pa. Ganamas na lang dali magsup-sup. Kung ano ni, luto ng kaado. Dato ka kaulit ito, tanawang roy. Tupikan Wa ba ito? na bunga. Ha? Wa na din. May bunga? Ito ka ba di ay? Dahil nga ito nga bunga ka pa ito. Vlog na iba? Pataw. Ngayon na ka mo. Mana? Saging. Ito mo ni Karma. Kasangag na ito. Sabi po na kung ano yung tablidya.
Nahipos kuskuan. Kanding. Torag kanding to ah. Ilagay ni lalim ni mamuhi kanding. Nung ako di juga ganahan kanding-kanding. Kani gahig gerahun. Yan na. Mau nini nagbas. Kuan sabi naka adjust kanding uy. Pamuhi kanding nga. Ipang katay man nino naglubi. Uy, dali na. Pamuhi kanding lagi. Ha. Kahuli-uli. Jarag ko ni singan dani. Black sa puti na dako na. Ha? Uy. Dali. Black sa puti dako na kanan yung tinanam. Uy. Ayaw sa lagi. Yung nagdali. What's that? Katawa to reverse. Isan ba rin mga kanding? Alis mautag panahon pero gigang ko. Anong buhi anay, di pa? Oh, arang igang nga si gigang ko. Ay. Aray ko. Ngiob. So, hi guys, mag-walking me. Walking sa kahapon nun, labong way uwan. Abagali ka lakag. Ladyo, nangagho naman. Yun naman. Ilhadjog. Why kuan? Why exercise? Walking. Kadadlaw na ko mag-walking. Bahalag kuan. Bahalag kuan ra. Karejut. Walking gamay, pahuay na ko. Alik si dia. Bitaw, kinahanglan madyo kuno nay walking. Kaya ron dita maludya. Tawas liksi. Ning kalit og kadako. Kay magbaklay. Na, so karon adlaw adyo ko ka panglaba kay na-discourage bukas panahon manglaba ko ganahan manglabag ngaron di mauga di hangat jud ko Si Aliana mong gidahon ni uban. Tapos Aliana naglakaw-lakaw. Mga remis ka amang hapit. Para rin naman sito. Yan naman sito. Hindi patula Puli talik si. Nagmay man.
Ano? Gamay. Namatay na mo pag balik jamang. Namatay naman sa bagyo mang. Labas mang. Pwede mo sito ha. Nata na. Bungon. Tamis ba ka ng bungo na? Namatay na magudyang patula. Bungon. Bungon mang. Mga kukuan. Naikuan, bunga o ka ng sani. Bunga o ka ng bago. Dagas na. Bunga sa bago. Makaon man ko nun eh. At ang tilawan. Mang pila man na mang. Uy. Gagmadya. How much? Hatagra. Hawa. Thank you. Yeah. Yeah. Kani. Di ko na makaon. Kana makaon. Kani di. Ay! Naiud. Naiud. Ay, adyo kan agi ka tukoy. Adi kan kanon. Ha? Ha? Kani di. Mahadak siya makahilo. Dito. Na, kaos tukoy man, no? Ta. Salamat dari. Bibili talik siyo. Katong tanon dyan hatag. Ano palitan? Ya. Hindi ko na nibaligya. Karon? Di pa? Karon? Ang palitin na laman ni. Guwang na ni. Di pa? Kani karon? Ha? Guwang na ni. Ano sa man ni? Guwang na. Di pa? 50. 50 bisig dabong pa ni. Nabrita. Masalupit. Ta. Ipalit. Kay uwan. Nang ibaligja ba o? Uwang na baka ni. Ta. Mari nag-booking na nangutan.
Gabong pa man siguro ni. Hindi na magibaligja. Ari na mi. Sakto sipod. Paningot ko. Walking sa kahaponon. Walking gamay, pahuway dako. Sa darag among ang gipalit nga basa. 50 pesos murag dabong pa man. Ang suwadya gabri na eh. Adyo salaman. Basta kay murag dabong pa. Gihanjag namang amang. Nagpatular ang gagmadya. Pamay naging isda. Nena. Magpuan salaman ni. Pamay sedanan ron. Miswa. O butang kuan sardinas. Bitaw ako ang ginas na nga okay rami og way sedan para basaon nga way sedan maglugaw ra hindi man magsilbi kung maglugaw may kay kamerang dos na mo kaon ang mga kauban di man makaon si tatay di mo kag nilugaw ako okay ra jud ko mo kag nilugaw labi na gabi nilugaw ja nilagang itlog fights na Yang buga. Buhira kog na naman. Kung ako'y pakuano, nung kami dos na nine. Mga bata. Harap yuta po kung ano. Ay, guwang naman eh. Silbi gamay pa na, pero guwang na ah. Guwang na. Para sa yan na. Grabe naghanag na nga matay. Grabe sakit sa daghan. Sakit sa daghan ang nahitabo nga. Oh, sige, I love you. Nagbalik na I love you. Kasara. May laing utanon daris bukid. Para po yung mga utanon. Walag niya bagwan panahon. Galig mowan ron. Abang sa oras ng kuantab, kay basig mo wag ko sa ginja. Malubog. Kinsay mo pauligan? Nah, pauligan nga.
Gisnak ka, hapon naman. Sige, snack naman. Ha? Pag snack na isa radyo pala bipod kay. Day punita sa to Devin, hagbong day. Dili. Ha? Ya. Huwan na. Magluto na ko og miswa with sardines. Ang sila nag-ismati ka nga kung ano mo.